ang pagkapukan. Ano ni mga tumong sa itong paghisgot nini? Una, makasaysay sa sangputanan sa usa ka dili makaturunganon nga sistema. Ikaduha, makadawat sa kaugalingong kabahinan sa masalawayong kahimtang. Ikatulo, makalihok isip katilingban sa Diyos alang sa pagbag-o sa kaugalingong pagtuo, kultura o kailhanan. Ikaapat, masinati ang pamaagi sa pagmugna sa mga salmo, nga bunga sa kasinatian sa pagpamalandong o pag-ampo. Sa itong paghisgot nini, atong hisgutan ang mga punto: ang paghingilin sa Babylonia, ang pagbag-o sa katawhan sa Dios, ang paglaom sa Mesiyas nga sulugoon sa Dios, ang pag-uli sa Palestina o ang mga salmo. Una, ang paghingilin sa Babylonia. Sa naluyan na ang gahom sa Syria, ang Babylonia na pud ang mipuli niini sa pagkontrol sa mga nasod ni adtong mga lugar. Sama sa natabo sa gingharian sa Israel, ang gingharian sa Juda gipanghulga o gipangpugo sa pagbayad og buhis ngadto sa hari sa Babylonia. Bisan sa pagpahimangno sa mga propeta, ang ubang mga kadagkuan sa Juda miuyon sa pakigbatok sa Babylonia. Apan ang resulta niini mao ang paghulga sa Juda og paggunob sa Jerusalem og sa templo og ang pagdala nga binihag sa Babylonia sa tanang mga kadagkuan sa gingharian sa Juda. Ining paagiha ang kasaysayan sa gingharian sa mga Israelita. Ang nagpabilin sa yuta sa Palestina mao ang mga taga-interior. Ang kadaghanan nila mga mag-uuma. Busa nagpadayon sila sa pagsanay o pagpuyo sa yuta sa Palestina. Sa kasamtangan, ang mga binihag yatagan og luna didto sa Babylonia. Aduna sila'y kagawasan sa pagpadayon sa ilang mga tradisyon o sa pagsimba kang Yahweh. Nagtukod sila silang balay o nanginabuhi didto sa langyawng dapit. Ang uban nila naanad sa bag-ong kahimtang o nakalimot sa Palestina. Apan ang uban, naganto silang pagkaulipon didto o naningwa sila sa pagbalik sa yutang gisaad. Si Propeta Isaias, Jeremias o Ezekiel nag-asoy sa kahimtang sa katawhan nining panahon sa paghingilin. Ang ikaduha, ang pagbag-o sa katawhan sa Dios. Atubangan sa natabo sa Jerusalem o sa templo, nalisdan ang mga Israelita sa pagsabot nganong mitugot si Yahweh nga malaglag ang iyang katawhan. Sa ilang pamalandong, nagduha-duha sila sa Dios o sa ilang mga kadagkuan. Tulo ang mga ang-ang sa ilang pamalandong o pagsabot sa maong kahimtang. Sa dihang bag-o pa nahitabo ang pagkagunob sa Jerusalem, ang Diyos ang ilang gipasimanginlan. Alang kanila, si Yahweh ang gilupigan sa mga Diyos sa Babylonia. So kuhay kini kaayo sa mga pagtulunan sa mga propeta nga nag-ingon nga ang Diyos wala mo talikod siyang katawhan kung dili didto siya sa Babylonia uban kanila. Busa kung dili ang Diyos ang nagpasiugda sa kalaglagan sa nasod, kinsa man. Ang tubag sa katawhan mao nga ang kadagkuan sa nasod ang mga responsable niini. Wala sila maminaw sa mga propeta o nagmasinugtanon sa Diyos. Tungod niini napukan ang gingharian sa Juda. Apan lahi ang pamalandong sa mga propeta. Naningkamot sila sa pagpasabot sa katawhan nga ang matag usa adunay kalambigitan sa natabo. Diya gid miangkon ang mga Israelita sa ilang kaugalingong sala og nabag-o sila. Ang ikatulo, ang paglaom sa Mesiyas nga sulugoon sa Dios. Gipalawom pa sa mga propeta ang pamalandong mahitungod sa kahimtang sa binihag nga katawhan og nakaamgo sila sa kalugan niini sulod sa kinatibuk-an sa kasaysayan sa kaluwasan. Gitawag sa Dios ang Israel, dili na alang sa paghari sa bang mga nasod. Mesiyas nga hari kaliwat ni David, kung dili alang sa pag-adlagan sa tanan, Mesiyas nga salugoon sa Dios. Sila nahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Pinaagi sa ilang mga kapitos o pag-antos, magtubos ang Dios sa ubang mga nasod sa ilang mga sala. Ang ikaapat, ang pag-uli sa Palestina. Ang gingharian sa Babylonia napulihan sa taga-Persya ubos sa mando ni Sero. Tuod kay lahi ang Palisya sa taga-Persya, gitugutan ang mga Israelita sa pagbalik sa Palestina
ubos sa giya ni Esdras og Nehemias. Pag-abot sa Jerusalem, nakaplagan nila nga ang kanhi nga mga mag-uuma mo'y nagpuyo sa gigubang syudad. Taliwala ni ining katawhan ana ang taga Samaria. Ang mga nagagikan sa Babylonia adunay tugon sa pagtukod og balik sa kuta sa syudad sa Jerusalem o sa templo. Apan nasukuhi sila sa taga Samaria. Sukad ni adtong panahona, ang mga Israelita o ang mga Samarianhon dili magkaistorya. Juan Kapitulo 4, versikulo 9. Bisan sa makakulian o gumikan sa pagsuporta sa Persia, gitukod og balik ang Jerusalem o ang templo. Kini nga templo na himong sentro sa kinabuhi sa katawhan. Walay hari apan adunay mga pari o magkadagkuan sa nasod nga nagdumala sa katawhan. Sa wala madugay, kini mga tawhana nagsugod pagpugong sa kadaghanang katawhang kabus. Ang ikalima, ang mga salmo. Sa pag-abli nato sa libro sa mga salmo, makaplagan nato ang tuburan sa pagtuo o sa pagkakatawhan sa Diyos sa Israel. Ang libro sa mga salmo, sama sa kalasangan, adunay lain-laing klaseng kahoy, adunay pag-ampo nga himno, pagdaig, pasalamat o uban pa. Sa ingon usab kini sa usa ka salamin. Sa salamin atong makita ang lain-laing parte sa atong lawas, buhok, naong, abaga o uban pa. Sama usab sa mga salmo, atong makita ang lain-laing kasinatian sa katawhan sa Dios, latas sa kasaysayan. Ang libro sa mga salmo, sama usab sa usa ka kaban, din gitiguman sa espirituhanong kasinatian sa pagpanaw sa katawhan. Kining tanan nahimong giya og nakatabang kanila sa pagpaum sa kulugan sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Tungod nini, ang mga salmo nahimong usa ka kahugpungan, collection sa mga panghitabo sa katawhan sa Israel, silang pagpanaw sulod sa kasaysayan, kaulipnan ngadto sa kalingkawasan. Sulod dining libruha, tataw kaayo nga ang matag salmo usa kini nga pag-ampo nga nagpakita og usa ka talagsaong kahimtang o kasinatian sa mga katawhan. Latas sa kasaysayan, ang mga Israelita nagtipo ni ini mga pag-ampo. Ang ilang mga kasinatian sa kinabuhi, ilang gipamalandungan o gihulagway, pinagi sa balak o alawiton ngadto sa Dios. Diha gayud namugna ang mga salmo. Tukiun nato karon ang ubay-ubay nga klase sa mga salmo. Naa ang mga salmo sa kagawasan. Salmo Kapitulo 3, 6, 10, 23, 34, 44, 56. Human nga gipresentar ang kalisod sa katawhan nga gilutos o nagantos gumikan sa makagamhanang langyaw o sa makadagkuan sa lungsod, musangpit ang katawhan sa Dios o masinati nila ang kagawasan nga gikan sa bukton sa labawng makagagahom. Anaa ang mga salmo sa pagtudlo. Salmo Kapitulo 50, 75, 78, 89, 95 o Kapitulo 114. Ang ubang mga salmo na himong instrumento alang sa pag-edukar sa mga bag-ong kaliwatan may tungod sa kasaysayan sa Israel, labi na sa kasinatian sa pagtuo sa ilang mga katigulangan. Ang pagbalik-balik kon repetition mo'y paagi sa pagtuon. Na ang mga salmo sa pagdaig. Salmo Kapitulo 33, 98, 104, 113, 136, 148. Diha nga gibalik lantaw sa katawhan ang ilang kasaysayan o giunsa giluwas sila sa Dios o giunsa sila pagluwas sa Dios. Nakaamgo sila sa katinglahang mga pamaagi nga gigamit sa Dios sa pagpakita nga ang Israel mo'y pinili niyang katawhan. Kini nahimong hinungdan sa pagdaig nila ngadto sa Dios. Ana ka ng mga salmo sa kasulugan sa kinabuhi. Salmo Kapitulo 2, Kapitulo 12, 65, 84, 97, 128 o 133. Daghang mga salmo nagpakita sa kalipay sa katawhan sa ilang panagtapok sa templo alang sa pagsaulog silang pagtuo, labi na panahon sa tinuig ng mga dagkong piyesta.